Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kalimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, imo ra ba gayud kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudiyo bagud ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari kabadiay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Si Kristo isip hari miangkon nga ang iyang kinadak-ang tumong nganong nagpakatao siya dinhis kalibutan, ang kalibutan nga dili mao'y iyang gingharian, ang tumong maudi ay ang pagsaksi sa kamatuoran. Nya kadto kuno mga tao nga nahigugmas kamatuoran, maminaw niya. Si Satanas gitawag sad ni siyag hari sa bakak, or sa in English, Prince of Lies. Si Kristo, King of Truth. Kisa may ganahan ninyong sundon, si Truth or si Lies? Kinsa dinhi ang di gyud mamakak, taasang kamo. Kanang wa di gyud mamakak, mutug-an gis tinuod. Oh, tanawa, way ni isas kamot. Oh na, kani mo'y tinuod gyud nga kuan pag-usisas kaugalingon. Pasabot, daghan gid nato or daghan natong panahon nga adto ta siyawa mosunod ang Prince of Lies, ang prinsipe sa bakak or hari sa pagpamakak. Ana. Unya, unsa may dangatan kung magsigitag binakakay? Gubot ang kalibutan. Gubot ang atong kasing-kasing kanang taong bakakon. Gubot kay nagkasing-kasing. Ang hunahuna na gubot. Pirmi na siyang insecured. Pre anang mamakak siya. Nga ang iyang buhok itom gyud kuno, bisag ubano na siya. Nya iyang ipatina. Aka na damta na mga pila ka simana, din ana mahimutan kay muputi naman sa nang punuan. Ana. Kanang magpakaron ingnon nga ang iyang kilay kuno baga kayo nya badlis na lang dito. Ana, oy, kuyawa na sila muuan kay mukampat man na. Ma-insecure na, ma-insecure. Kanang magpakaron ingnon nga puti kuno kay siyag now, bisan og di gyud puti, magtumar-tumar ana mga chemicals or maglihid, hadlo kay nas init. Mura nag mga Dracula, hadlo kay nas higas adlaw. Ana. Kanang mga bana nga magpakaron ingnon nga ulitaw, nya manguyab ngadto sa laing mga babay, oy magpanglingi in tao na, magpanglingi go abay CCTV. Inigsaka ana ngadto sa kanang mga hotel, mga motel, labaw nagpari may musaka ngadto panglingi yung pare. O ba kay madre diri mo? Basta sugod na kag pamakak din adjud ka malinawon. Di na ka malinaw na, insecure ka.
kanang laki nga magkapakababay, oy, punas ginhawa in tao nila ng tarong-tarong silang dughan, ana, padako-dako, pagamay-gamay silang tingog, ang ilang linaktan, ilang yung ayo-ayohon, munas ginhawang paningkamot. Mausan ng mga laki, ang mga babae nga magpakalaki, love, pamatsumatso yun, na, bilagin ng pagamyo ng ilang, kanagani, padako ng ilang tingog, ana, patubo-tubo pa din o kanang biguti-biguti, aron yun mura sila laki, ningkamot yun ba? Insecure kayo na, labi nagmuabot na sa ilang monthly period. So, may ingong gini sa, animal, gini, animal. Di na sila mahimutang, nga naman, iya manggidinay ang kamatuuran. Nya kamong mga minyo din musta man, nalipay pa mo, nga minyo mo. Inyong gidawat ang kamatuoran nga minyo gid mo. Maayo. Tanawa di ba relax kay ka? Kana bitang imong bana nasakpan nimo nga nangabit nya minyo mong duha. Unsa may imong isulti? Ha? Mudawat ka nga minyo gyud ka nang lakiha. Nga mao gid na imong bana nya nangabit. Mudawat pa ka? Tubag. Di dyan ka magmalinawon, basta di na ka mudawat. Nga naman, moingon ka, hindi ka mudawat ka na. O niya, imo, ang kamatuoran, imo manang bana. Masayang mo mo na. Imong buwagan. Haron kunuhay ka makamove on. Oy, di ka ka-move on Mupilit na sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing nga kana imo ginang bana. Bisan pag imo nang idinay, ang makahatag nimo kalinaw, ang pagdawat ako ng bana. Isa, nangabit man siya, ako ng bana. Mga na, malinaw kay ka. Niguli niya gikas yang kabit siya, ni ana ang akong bana. Ana. Nyag tanaw nimo, luya kayo, naluya ang akong bana. Ana. Iniglihok, sakit kayong hawak, kay guwang-guwang na lagi niya, sukol batanon. Gisakitas hawak akong bana. Ana. Malinaw kay ka na. Nya masakit siya AIDS, nasakit og AIDS akong bana. Pagsunod adlaw, na-diagnose kang nakay-AIDS, natakdan ko sa akong bana. Ana. Hapit na mo mga matay, magbuwag na mis akong bana. Kaya nga naman, ang kamatayon man mo'y mubuwag ninyo, di ba? Nya, mag-uol pa ka na. Dili, malinaon. Basta mudawat kas kamatuuran. Muna sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo si Kristo ba nga mipuyo sa kamatuoran unsa may nahitabo matod pa ni Daniel nakita niya nga ang usa ka tawo miduol sa way katapusan ug gipaila siya kaniya unya gihatag ngadto kaniya ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Pasabot si Kristo nganong misugot man siya din his kalibutan nga patyon, daog-daogon, kahibaw siya tua ditong iyang gingharian, ang tinuod niyang gingharian tuas langit, ang dinhi lumalabay. Mao na nga di gyud siya masuko bisan pag laruton iyang bungot, tamparuson siya, ludan siya, latiguhon siya, hubuan siya atubangas daghang tao. Kaning pagkalansangas cross, nakadto ba mo hulilan? Malupig mo na ako kadto. Ang gilansangan niya, gihimo naman arog simbahan, agiana na padung ngadto sa templo, duol ra kay nasdan. Unya, paglansang anis cross, wa man ni siya tapisi, ato lang nang gitapis-tapisan kay mura maglaway kay magyango-yango ta magsimba-simba tang way tapis. Di ba? Mura maglaway ba? Muna para padismular atong gitapisan. Pero sa tinuod yung paglansang ani, gilangkatan siya sa tanan niyang sapot. Nihubuan na siya. Uwaw kayo. Pero nganong nisugot mas Kristo? Nganong nisugot man sad si Maria? Lagi ang kamatuoran tuang iyang gingharian sa sunod dili dinhi. Bahala nag-unsay buhaton, unsay mahitabo nato dinhi ay kabalaka na siguro alang
nga nagpuyo kas kamatuoran. Kamatuoran ba nga ikay tag-iya ng imong yuta nga gipuy-an? Kinsa man gyud tinuod nga tag-iya na ikaw o ang Ginoo? Yang anong imo man ang gikural? Sa Ginoo. Basin ba? Basin. Kana good usisa lang mo na good. Tinuod ba nga ikay naghatag or ikay maghatag og maayong kaugmaon sa imong mga anak? Tinuod ba? O ang Ginoo mo'y maghatag og kaugmaon? Kinsa man, ikaw o ang Ginoo? Nya ngano man nga magpalaygit man ka, nganong magkontrol man ka sa imong pagpanganak, nganong mag-inom man kag pills. Nya moingon ka, sus ug daghang anak pa dir, wa na tay ikabuhi. Kinsa man day magbuhi anang imong anak, ikaw o ang Ginoo? Kana ba? Overpopulated na ta pa dir. Kinsa gaingon nga overpopulated ta? Ang Ginoo o ang kanang mga tao nga utrosad nga mga agap kay kwarta? Himo-himuan din tag analysis nga dang pangilad. Ingon, gamay na lang kaitag net worth sa kalibutan, overpopulated na ta. Istoryahe, ngano man nga naa malagi usa ka tawo karon nga nagkupot og kwarta nga iya personal nga niabot na ganig $330 billion. Usa ra siya ka tawo. Unsa ba na? Mao ba nay pasabot sa overpopulated? Nganong nakakupot pa man siya ng kwartaha og overpopulated pa ta? Wa na unta siya hapit gikuptan. Kay gibahin-bahin na ngadto sa daghang tao. Sa ato pa naa pa gidaghang makuha. Awa mo kay bawas akong analysis. Kinsa man ang tawhana be nga naay net worth karon nga more than $300 billion. Kaila mo? Naas Google. Ask Google. Oh, niya ang gasunod sa niya mga 200 kapinsad billion dollars. Ang gasunod pa yun 200 kapin gyapon billion dollars. Dagkuag kwarta usa lang ka tawo. Niya mo nay overpopulated. Overcorrupted, pagkahangol yun, pagkadaok yun, o ibahin-bahin palang yun unta ng kwartaha. Sos, ang wa na yun taroy maputos utang, wa yun untay mga ATMs ng mga prinda. Muna sa itong ikaduhang pagbasa sa gipadayag, gihigugma kita niya og pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala. Ang Ginoo nagpakamatay para maluwas ta sa sala, kay kining sala mao ni nihatag nato og kalisdanan dinhis kalibutan. Dili ang kadaghanon, dili ang pagbuot sa Ginoo nga mudaghan imong anak mo'y hinungdan nga purting lisuras imong kinabuhi. Ang sala mo'y hinungdan kanang corruption, kanang greediness, kanang pride, kanang atong pagka-materialistic, kanang pagka-ambisyoso, ambisyosa, mao nay nakapahimo na tong lisod, mao nang hinungdan nga sige na kag pangutang, kay mo acquire man jud kag butang bisag dip-an nimo kaya. Ug daghan kag anak 15 ka buok, pakan-an na lang na ay nalang nagpa-eskwelaha. Ngano man, unsa may commitment nato? Tudlui ang imong mga anak sa tanang sugo sa Ginoo. Mao man ay commitment ini pabunyag ninyo, di ba? Unsa man sa gisulti ni Kristo, og tudloi sila, humagbunyag nila, Mateo chapter 28, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinahanglan pag nimo pa eskwelahon hangtod ngadto sa college aron lang makakat-on anang sugo sa Ginoo nga naara man na dihas pedestal sa atong cross, kanatong Jubilee cross, naara na diha eh. Memorize na tanan itudlo na sa imong anak ay dala nagpa-eskwelaha. Kana lang itudlo lang na tanan. Kinahanglan pa ka ang pa-eskwelag kinder, kinahanglan pa ka pa-eskwelaan ang ato grade 12 ara makat-on anang naang diha. Tubag. Ang gitudlo ni mamag papa namo rosaryo.
pagrosaryo o pagbinuotan, pagkugi, dili mangawat, kana magyud na po kasugo, di mangawat, dili makighilawas, kinahanglan magpakasal usa, una pa mag-sex, mo nagipangtudlo nilang papag mama namo, magkugi, magbinuutan, dili maghinangol anang kwarta. Wa gyud mo ingos papag mama eskwela mo. Nganong ni graduate man kog college, ako maoy daning kamot tinukmod sa grasyas Ginoo. Porting lisura, wa sa ko maghasol sa kong ginikanan, lakaw, karga ana mga bugat king karga inig weekend para na ikabawn-bawn Lunes ngadtos Biyernes, mangargag Sabado, Domingo, motos anang mangga, pamakyaw anang gunahon. Ana, haron na ikabawn-bawn. Suga og kandila, sudan og luyag asin. Ana, aron makadaginot sa kwarta. Nya, nilampos. Lampos wa. Karon, nagsudan pag asin og luya. Antos pa atong pamutos mangga saka ng mangga bligas kagamay patay dayon ka. Oy, sa una pertintang kabut-kabut sakit kay pamaol sa mga kabukugan, kapyot anang mangga, kat anang lubi kay mamupo anang mga lagas lubi, mapaakan pagtiki usahay, pahitan pa ng lampinig. Karon ay mudupa na lagamay, kulikta na o niya, kinsa may kabuot ana ang akong ginikanan di oy ang Ginoo tungod kay gipasunod mis Ginoo nya karon nangurakot ko secret nindog ta nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon uban sa himaya, sa way pagkatapos og labawng kamanduan, ang atong Amahan mipahiluna sa iyang anak isip hari sa tanang binuhat. Masaligon kitang mudangop sa pag-ingon, uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang katolikong simbahan, magpadayon sa pagdani sa mga katawhan, ngadto sa gingharian nga dili iya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang dagko o gamhanang kanasuran, mulikay sa kagubot, ug mangita sa tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga alang ni agtong nag-antos sa mga nagkanalaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Uban sa ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo.
uban ni Kristong among hari, amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay makadayon sa presensya sa ilang manluluwas ug magpuyo uban kaniya sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, amahan dungga kami. Amahan sa among Ginoo ug Hari, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugma ug pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.